Mateo Kapitulo 9. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Unya, may pipila ka tawo nga naghatud ngadto kaniya ug usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw ka bala ka, kagipasaylo na ang imong mga sala." Unya, may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon sa ilang kaugalingon, "Nagpasipala sa Dios kining tawhana." Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya, "Nganong naghuna-huna man kamog dautan? Hain may sayon isulti. Gipasaylo na ang imong mga sala, ubangon ug lakaw. Karon ipakita ko kaninyo nga ang Anak sa Tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dada ang imong higdaan ug pauli sa inyo." ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tawo niini, nahingangha sila ug gidayig nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tawo. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhes nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Parisiyo ug miingon sila sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Susihan ninyo kung unsay kahulugan ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, pagkamaluluyon ang akong gusto, dili mga halad. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana, "Nganong kamiraman ug ang mga Parisiyo ang nagpuas sa kanunay, apan ang imong mga tinun-an wala?" Si Jesus mitubag, "Naghuna-huna ba day kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa daang bisti, kay ang bag-ong panapton mukulo man ug mudako hinuon ang gisi niini. Ug walay tawo nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan sa bag-ong bino. Kay kun himuon niya kini, mabusbus ang sudlanan ug unya mausik ang bino ug madaot ang sudlanan. Apan ang bag-ong bino isulod hinuon sa mga sudlanan nga bag-o aron dili madaot ang bino ug ang mga sudlanan." Samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bago pa lang namatay ang akong anak nga babae, apan ang tua og hikapa siya ug mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya, usa ka babae nga nag-antos tungod sa iyang pagsigig dugo sulod sa napulog 2 ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug miingon sa iyang kaugalingon, Kung makahikap lang ako sa bisti ni Jesus, siguradong mamaayo ako. Unya gihikap niya ang sidsid sa bisti ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon siya, "Ayaw ka bala ka, anak? Ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo." Ug diha-diha dayon naayo ang babayi. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikiro alang sa paglubong ug sa mga tawo nga nagkaguliyang, miingon siya, "Panggawas kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lang siya."
Tungod ni ini, gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakapanggawas na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gigunita niya ang kamot ni ini ug mitindog ang bata. Ug nabalita dayon kini sa tanang dapit ni adtong yutaa. Unya, mibiya si Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, misunod kaniya ang duha ka buta nga lalaki. Naninggit sila. Anak ni David! Kaluyin taon kami! Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta ug nangutana siya kanila. Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag. Oo, sir! Unya gihikap ni Jesus ang ilang mga mata ug miingon. Mamaayo kamo, sumala sa inyong pagtuo. Ug nakakita sila. Unya gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud kini isaba kang bisan kinsa. Apan milakaw sila ug gipamalita hinuon nila ang kabantog ni Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Sa pagpanglakaw na sa mga tao, dihay pipila nga nagdala ngadto kang Jesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay gisudlan kinig yawa. Sa nahinginla na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan nga nag-ingon. Wala pa gayoy nahitabo nga sama ni ini, dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Parisiyo. Ang pangulos sa mga yawa mo ay naghatag kaniya gahum sa pagpagula kanila. Unya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga ug giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluyaman sila ug walay kadasig, murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siyag dugang pang mga ngani.